Bueno, mga higala mga kasama. Ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Andres. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan ang atong magtatampo si Andres. Kini ako problema nga bahin sa negosyo taon sa ko kasawa. Mawa ko kasabot amot nga ano ni ay. Pero aron niyo masabtan ako sugilano no. Inaniyon ako pagsugod ang tanang mga panghitabo. Ay, pero ay kini grabe katakanta to kalaay bias kinabuhi na to aning. Lagay. Init pa kay panahon niya. Init, Daghan pa kay wa pa gyud kay may ka kay na kay 16 anyos so ay ba? Lagay niya. Ibid-ibid mas tos nani kabaro sa katong bubuk kay Ay, Ibid-ibid mo sa noon. ayaw pagilong na rek. Bidya sa di mo na rek. Ngata to larga. Lapas GC pa rin hangul sa kay naong. Larga. Atol na yung pahinungod sa tanang mga babae nga mga dili kay mayog mga binuhatan ba? Yan, walay lyrics no? Walay lyrics. Sige. Larga. Larga. Diable. Kala misang putag ang kamaldita sa babaeng kuragan. Nangapos kay ang gihay sa pagkabulak kay nagtuman man sa gusto nga yabang pangitag mamay sa baby mo aron makapatuyang ka sa gusto mo puslan man ang abong kag ang gihay ihurot na lang gayon ang puhunan unyag mapilde o ba na lang sa taga morgue piyo nga ang mata sa punging imong donggan aron sa kauaw di dotlan ang matamis mong dongog pangarti pa pangarti pa pangarti pa ay kalingaw yan ato ani no lain sa kata ikaw kata ka o si ikaw Rosa larga o sa imong kataon hay bol Wala ko sa? okay. At tukulasan namusin kog langgam kuha kong aling mo kon himol bule himol bule himol bule himol bule himol bule dyan usa akong gisundan kundi indikan ang banyagani ay may gilumluman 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 sa may kalibunan Idyunosap kang inday nilaktan kay kay injeksyonan diin-injeksyon ni sa may bugan sa may bugan sa may bugan sa bugan sa injeksyonan injeksyonan dapit sa may bugan injeksyonan kanito tadado eh injeksyonan Andres, ang mga linabhan, oy, kauwan nun. ay patay ko ani dong dro simpat ka lang dito kay alis ko dito sige ang bakdes bitara Linabhan! oday Hinay-hay, oy, bukas sa katingalig mo uwan. Murag kauwan nun, oy, taligsik na ginay, nawa. sagdi lang na day kanang taligsik mawara ni bundak suwan Ay, nangita ni kulating, ay. sabad jog regalita doon sa ikaw nood din ka eh. Bukas sa ang mga hinay-hay, ayaw sigig saba diha. Mabasa ganas uwan ron, awa niya. Ikay akong ihay-hay da sa hayan. Kabantay ka na? Kabantay ko! Sa pagtulog na ko, ha? Nilaban? Kinot din mo? Sige na ko, no! Andres, tabangay ko no ko diribi, kakapoy anang kita rin magsigig pamutos anang lumpia, unya ni kaluto, daghan kay mangaon. Still sa Tabang diribi! ikaw rin, putusan na. Mitabang bitaw tanin mo sa una. Di tali mo pabiliwn ka ron, di magpaparihas taon ang lumpia nga ako linikit. Naidag ko, naigagbal, kansihon ka. Ay sundan na akong gitudlo nimo, kasimpul ra ana. Tagsara ka kutsara nga tawgi ang ibutang. Dayon, ilikit nimo. Parehas lagi dakon sad. Inganion ba? Sige na ba kay hapit na mo udto, dalion tani kay daghan na ba mangitag lumpia tawgi?
Nga, gina, lumpia tawgi. Nga, imura mong isod, tagutlor po. Sabi tagutlo. Usa kutsara na. Sa kutsara niya na. Bebe, ako lang nga namin. Timan na ito kung paano mo sunalo, kiluto rin ba ito? Idisplay ito rito. Kau na bahala diha ha. Tiwason ko sa rin mga puso. Mao ni negosyo sa akong asawa taon, maligya mi pagkupong-ko niya. Kalois Ginoo, may kusog-kusog sa taon. Daghang mangita siyang lumpia nga kanang tawgi nga butangan na niya tulo upat ka buok tawgi sa sod. Pero may yung moro tanga mo sudan unya. Ayay bida. Ngita gigubot ni mga tawhana ay. Oh, nay, ano ka diya? Marami ka ginagyaw-yaw. Awara ko ni mga tawhana. Ano ba? Mga sinasinahon. Nay, di sa di mahimo ilang gibuhat. Ilatang gikumpintensyahan anang atong negosyo. Nganong di man gina sila magnegosyo kana di parehas ato? Nganong inanion sa gid ilaha? Sagdi na sila. Diba sagdi? Malami ka bluto. Sagdi Di na mahimo. Ilang gubon ang atong dagan sa negosyo abi kay maayo man ang dagan, ilag yung ilugon. Di ni mahimo Andres, adtuon ko ng mga tawhana. Lapi kita gubot. Di lagi mahimo. Kita mo yung nakauna. Ano magsunod-sunod man gyud na sila? Ngita gyud na sila gubot da. Pwes, gubto na to. Ah, day. Kay gwapo si Frank. Uy, Marcia. Kini mo lumpia ba? Bagar kay paon na ito niya. Tawag lang ibutang mo. Oy, mo unom ram ni kabuok. Ay da, may mag-ipon na inikaon nila, di man. Napit tawag ni mo eh. Murag balili nga nalaya. Ay, uy, tanaw lang ko diya, ay panghilabot. Hoy, bagaagi ninyog naong no? May man lang mo sunod-sunod? Paghimo ko na mo kaugalingong negosyong inyo, di kay magsunod-sunod mo. Nawa, nagiaway na kang Mirna. Pasag din na, uy, pasag din na sila. Ganun mag-vote man na sila. Unsa man, ilan ning kwata atong gigastoan? Di lagi, pero son-soon sa kong kanila, good. Unsa isusuon? Sungagon tanong ka diha, mura imo. Hoy, babaeng way Itag originality. mo, Gawas diha, maghusay ta. Pulos Xerox, pulos pangupya. Gawas diha kay maghusay ta. Na ato ka sa to dito, mahusay mo ato. Uy, ngano ko taon? Kausa lang dito, mahusay mo. May Di, sa kapuya sa di mo, oy. Ano nga taon? Hilom lang ko diha. Bidak gamay taon na ni hinunta. Kay maglagot man gud ta. Magsuon-suon nato. Unsa to negosyohon? Mausad. Nga di ba siya maghimog iyang kaugalingon? Nganong musuon man gyud siya nato? Pre, Andres, pre. Ah, porbida, pre. Ah, nasprete. Ako ato bang be, sipet kay niro piti man gyud rin ba? Ha, awaron. Ako. Recorded by X Thunder Gaming. Unsa man iti mi? Di ka kabadlong ana imong asawa? Gibadlong na Merns. Gibadlong. Unya ngano sige man lang gyapon na siya pangupya na mo dili kun unsa imong itinda. Kung among itinda mo usa na iya ha. Hoy, kay nga naman, ha? Bawal ang magtindag pungko-pungko. Kini ay may kinigawas na. Direbi, bida. Birahon tarong ka. Puyo, ay mangitlap ka gubot. Pitay gyud ron awaron. Day. Porbida sa di mo, day. Day. Unsa to'y giingon nimo? Ha? Nga kami nangupya sa imong tenda? Nga no? Ikaw ka mangupya, anak? Ikaw mo'y original, anak? Gaylas-silas ka lang. Habalay, hilas imong mata. Kami gao nagtinda sa atong lugar og pungko-pungko. Ngano mo kopya mong gyud ka? Uy, nga no? Ikaw mo'y nag-impinto aning pungko-pungko, day? Hilom diyan. Sabadi ay sa una naninda kog lugaw, ninda pug ka. Naninda kog mga DVD CD nga pirated na maligya sad ka. Karon na maligya kog pungko-pungko, sunod na pug ka. Wa jud kay kaugalingon nimong baligya, pulos gid na pangupya imo. Oy, ayaw pagbuot. Kay way balaod nga gadili pagbaligya og kuan sama sa imuha. Sinasinahon. Bahala ka diya. Ako gusto kag makiya-kiya lang. Tubangon ta ka. Aw, baga jud kag naong. Awa, kabantay ka? Sa unsa man? Wa ka kabantay sa mga customers? Nga nini. Nihinay na ang mga nangaog pungko-pungko kay nadatahin noon.
Kawa may lami ang ila. Unya, baga kay putos ang lumpia. Pero ang sod na tawgi maihap ra. Huy, may nagkaabot og napo. Sabsag din na sila Di ko. pasagdi, uy, naamong ta. Awa, wala kay nangaon sa tong tinda. Kay wa na sila ganahin muka og pungko-pungko. Tungod ana nila. Kung wa pa na sila magbaligya, kusog unta gihapon ang atong tinda. Pero mga hinampak, mga bagagnaong, naninda sila nga way ayo ilang tinda, way lami. Di naamong na lang hinuon ta. Ay, sasagway mong balit. Mangita sa gayang baligya. Oh, mangita taglain? Aron sundo na sa nila? Ay, pasagdi lang. Pirmi ka lang mo ingon, sige lang. Basta naamong ta. Basta naamong ta, sige lang gihapon ta ini, ha? Ta, kanimo mira. Ambuti mo eh. Ay, mangita kog laing tinda. Kanang mukusog og maayo. Ug musuon na sila. Ha, mo na lang higayon na nga magkagubat na. Mao nga andam-andaman ng atomic bomb diya, ha? Kay pabuthon ko na sa tungod si ila. Ah, kalma lang din ang ring. Hinay yung tinuod tao na mong baligya taong pagpupungko kay wa na ginamalit. Lapay man taong tinda pero may namalit. Wa na kayo mga on. O to nakauna na sa laing baligya akong asawa taon. O niya? Uy, Marsha, huwag yung kakasabot. Saan sa man? Wa na kayo na malit pungko eh. Nayo, permit ang mabahawan. Nga kita may tigtiwas. Perting subulan kanon ng lumpia ni mo eh. Bagak eh. Kubal. Papa dia ay, ilum dia ay. Ilum dia. Pulos ka lang yung saway da. Tabang pa ka diri kuan diri, pangitag paagi. Nga kuan, mulihok ning atong tinda, nga ning muklik ni. Malipay pa ko. O saan mapagklik ni mo tinda nga pulos mo lang kasunod-sunod. Puro mo ng kinupya. Ha? Pagay mo kagulingon mong tinda eh. Kana bang wag kayo kompetensya ba? Sige lang pangupya. Ah, ikaw. Sa may nahunahunaan ni mo, ha? Nakakay ginahunaan? Mau gyapon. Mo suggest ni mo, di gyapon ni mo dawaton, di ka mo probar. Libog tani mo eh. Gusto ni mo puro gyud kinupya imong gusto. Hilom na lang di ay. Ano na pagpanghilabot? Kay wa ka man kay katabang, wa ka ideya. Oh, hilong ko. O, oy. Isang sakyan na may ano tungod. Oy, taxi ba na? Kisa mo kisakay na? Oh. Uy. Abaya, ako kasawa mo dahil ni tao. Aday! Andres, sugata ko diri be. Kay dila ko mga kinumpra. Oh, ino siya din na sabi na pungko-pungko niya manggumpra. Pida. Ninda ligya mo na eh. Ha? O, lagyan na na! Ay, kadaghan ko na ni. Mugi ko. Browse ako di ha? Namalit pa kang daghang mga butani. Butane. Abitin lagi. Butane. Para na sa negosyo. Ade ba? To ko tawa ba ka diha? Ade lang. Di. Katugya pang pungko-pungko. Dili no. Ade, butani magyapon eh. Dili kay gibulabog anang animal natong silingan. Karon tan-aw natog musuon bagi hapon na sila. Kaya ano? Ha? Unsa mo daghang ng butin? Mapasal ka? Pagkaon yapon. Pagkaon gyapon. Unsa man? Usengan. Mamaligya tag toslo buwa. Ay, dito slubo buwa. Sige. Toslo buwa. Usengan. Maunay kusog sa ubang lugar. Nagpatudlo ko sa kong amiga ana. Sayo na dai kay tanan. Nya maigo gyud ka na dito slubo. Anong dili man? Basta ako igo kaayo, i-promote ko nagmayo. Sige. Kanus na ba magsugod og tuslo? Ogma, sugod na ta. Huwag kalibutan ng silingan nga. Masinahon ba nga nanindan may tuslo buwa taon. Mao nga, pagkaugma na. Oh, unsa naman ni Ray? Unsa na ni? Kani, megaphone ni. Ah, di Huwag ba? ka ila, nanghuwam ko sa barangay ani. Ari unsa na nimo? Ay, syempre, oy, gamiton. Oh, unsa man? Tanaw lang, makita ni mo ugma. Siga laging mata ang atong silingang sinasinahon. Tanaw na tog makaya ba ni nila? Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Ang tinuod, nakadungog na ko ng tuslo buwa, pero wag yung kumukhaon na. Mura, ambot lang. Basta pagkaugma na, nag-display taon dahil mi. Porbida. O paghibaw sa uban,
iknat dayon ilang kilay. Wa ko gibaw nga mo palit ana, sila dai mo luto ana. Pero sudluan ko mira, kuno saon pagluto. Kaya ay kunoy mo ingon nga mukaon ko pero di ko mamuluto. Mao nga nagkat-on gyud kog luto. Itudluan mo ko niya. Unya, Oh, unsa naman sad na? Unsa pa, tila bay na. Bahaw naman na, wala may mo palit ana. Mao na diya. Wanay mo palit og pungko-pungko kayo. Saon? Nailumpia ni mo. Gamay na ka-exode. Mas bagga pa kayong lumpia rapper. Bagga pa sa naong ni mo. Gati mi ay. Hilom. Mabito na. Tinumabito na ang hingo ni mo. Hello, mga higolo, Diana! Barato og lami! Tuslo buha, mga higolo! Dili na kita! Lamian og mga kinahong sa tanan! Dili na mo mga choy! Dili dali tuslo buha, mga uso karon! Dali na mo! Pwesto na mo! Pwesto na! Dali na mo! Ay, hinahinay lang. Basta papaso ha, hinahinay lang. Kompleto na na. Alamas, mantika. Nya ka mo na bahala mo luto. Ug di ka ba mo luto, pwede og kamera sa mo luto, okay? Oo, puso dito na pita. Dress, tagay puso dito. Suki na to. puso, pila diha puso. Napo na kabuk ilang puso. Kaysa gustong soft drinks, natay soft drinks ha. Ay lang mo kaikog mga suki. Sige, larga. Dihan na pita. Unsa man, puso pa mo diha? Sulti lang. Ay mo, puso, na po ka buok. Okay, sige. Mal, wala gyud na malit ani ato puko-pungko. Mao na diya. Nagbangita di ka mong kagulingon nga style. Ani malay. Nagtapukan ba ya ang ilang bag o negosyo? Sa mga anang ilang kuanda gitinda dia. Tuslo buwa. Tuslubuwa? Maghimo kog ako lain. Usa man na? So, tuslo buwa gyapon? Dili, lain na. Usa man lagi na? Bot buwa. Kakidrop yan ni mo. Animal gid mga tawhana. Gusto gid sila gubat. Oh, ano naman sa ka? Gidaot nila itong negosyo. Wa man tuon sila musunod, pero ilang gidaot. Hinungdan nga wa na'y nangaon. Di ko ni mahimo. Di ni mahimo! Ano, yun sa pala pagdaot. Magkadaot ko na tos lubuwa. Muna'y sulti sa mga tao. Og sila ko mo'y nagpakatap ang balitaan nga na ako no'y nikaon diri nga nadaot ang tiyan. Nahilo ko no. Animal! Sila, bantay gini sila. Ikiha ko ni sila. Dahil meron na. Mao na ron ni ako problema taon kay porting sukuas kong asawa taon pero unsaon man iwa ba sa ebidensya na sila mo nagpalakaw mga ona nga kanang naglain ko ng tiyan ang ngaon ug daapay nagkalibang nga nag-unsa pa na diha purbida unsaon man nato ha makiha ba namo sila paliw tabagi ko ninyo bi unsa man kung kamoy pasultihon Andres. Ate Pres! Okay, ang sendo na to karong adlaw. Si Dudong Andres, Ate Pres. O, si Dudong Andres. Excuse me, Ate Pres, sa akin. Kaning, ang iyang bana, ang iyang asawa, negosyante, Ate Pres. Ang problema, negosyante ang asawa, susunod na pika, tindahan, maglutog, kining tuslub, sa buwa siya. Nahuhunang ilang tuslubwa, kaya wala kay mga tuslubwa. Nagbuhat, ay dili, kining pungko-pungko, permero. O niya, pagsunod, tuslubuwa na ilang ginegosyo. Karon kay wa na kay mga on sa pungko-pungko, tuslubuwa na. Pag tuslubuwa, suya sa tungat ba nga tipres, giingnan siya, magbuhat sa kukako. Unsa yung buhaton? But-but buha. Mauna yung but-but buha. Kay gibut-buta niya mga tao nga ayaw magpalitan ng tuslubuhan na diya. Kay makadaot na tiyan, dunay mga nagkalibanga diya o unsa pa na diya. Basta nagsakit ang tiyan, gidaot yun niya. Susuko kayo nga sa waterpress. Gusto niyang ikiha ang iyahang. Kumpare, rabiyan silang kumare. Nagusto niya ikiha. Pwede ba kuno ni Ate Pres, ha? Mao niya akong problema, murag suko kay kong asawa. Pero unsaon man taon na ni, may ebidensya nga sila tayo no palakaw ng tabriya. Unsaon man nina makiha ba nina mo sila? Paliw tabagi ko niyo. Mao ni Bam. Saon man ani Bam? Ate Pres. Ang butog makiha ba na? Mao na no? Noon, kana talim pagdaot
di tingali no kanang Oh. dauto nimo ang imong Mada, basin, mada. Pwede man, makiha pwede na. ni Makiha Monset ba? o tinuod Bang, man no? gani nga Makiha. ilang gibuhat. Sila may nagkuan, sila may Oo, una-una pwede na man- sila pwede man na padagan sila sa tabi. ipatawag sa barangay kung Oo. tinuod nilang gidaot ang ilang tinda, no? Abi ni mo, din sa syudad, kaya wam na ibutag asa ni dapit ang ila, ha? Din sa syudad, kakuan Murag sa ipodromone sa ila ni dong Ray dapit. kakuan ka din sa syudad Goliath nga kanang mga dagko nga mga malls. Oo. Di ba ilang tinda presparehas raman? Presparehas, bitaw. Doon ay mga panapton, doon ay mga kitchenwares, doon ay furnitures. Ngun ano? Usahay daugo na sila na sila yung mga activities. Mga Unaan sila yung activities. naapoy dito sa- mga sales, naapoy mga alingo. Kadang ko si pang rapol-rapol ano. nasa li activity center dito sa taas nga. Uy, nindot lagi dito sa kuan kinaalgi dito ka ng magic. Diri sa kuan kinaalgi sila dance contest. Dito ilang isa ka mall kina sila sumba. Pero ano no daugon nga na premyo usahay pa rin labi nagbag-opening maingon nga free soft drinks for first 100 client. Ring ana bitaw. Naagitawag nga promo. Ang kaning ni kay sa inato raman ni ila pungko raman. So dili taman ni still magkuag promo kay ang ila kining ila murag diri sila nadaot ug kanang ingon nga dunay gipalakaw nga tabi. Sir, so siya kuno ug tinuod ba kinsa may inyong nadunggan nga nagsulti ug gikan bagyud niya didto netong meron na Marcia masinga siguro tingan o gikan bagyod niya. Kay pananglitan og inyo ipatawag sa barangay. Mayo pod aron mahilot ang maong batasan kay pananglitan og naay gingon nga nadaot tinuod ba nga naay nadaot nga tiyan nga nakakaon sa inyo. Kinalang susihon gyud ang maayo. Pananglitan og inyo ipatawag sa barangay ug moingon siya nga wa man ko magkusulti ana. So katong naghatod ninyo og balita may tungod ana og tinuod ba nga gikan didto niya basig sa restaurant sad na og tinuod ba sad nga dunay customer nga nadaot ang iyang tiyan tungod sa iyang gikaon gikan diha sa inyo. Kay pananglitan og mao nay tinuod no kanang og tinuod nga na susihon ipatawag biya mo ana sa barangay. Ni department. tinuod da. Sa DOH bitaw. City Health. Department of Health. City Health. Diba? City Health. Umurong mamanay mo susi. Susi yung ba yung tinuod na nga ang inyong pagkaon, tinuod ba nakadaot? Tinuod da. O mapatawag mo, tinuod. Apan og dili, sila po mo'y madaot nga nung pataka sila. Pataka silang sulti nga dili na tinuod. Tinuod da. Maatubang mo na sa barangay Bam no? Okay, una ka makakiha na, makayo kag certification. Katong day gidaot ko ay. Nga ba? Giato gid ako personal. Gisa di. Ingon nga, nindutas ko an. Nindutas Pedro kay dako. Pag adto nako, di ako gisawayan. Uy, pagtanaw nom di ko tinuod. Unsa kong gialibay ko. Uli lang tadong kay ganahan mo kog puting underwear. Salamat ka lang dito lumanon. Kung ako ang pasultihon.